Hawa sa Iwan ko nimo nga. Ay, ayaw na! Mapasarap ko! Ako na dito! Bisit yung ka-Emiliha ka! Bisit ka! Pero Cass, I'm only just a girl standing in front of him. Huyang kay Cass. Huyang. Pero, nasuta na ko Cass nga si Ramil. Maoday in love kay ka ha. Patay kay kang Ramil kay humot kay siya bilog. Tawa! Emiliha ka! Bayo. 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 Uy, Ramil. Kagabiin na gud aron. Uy, dali. Dali, Ramil. Oh, sige. Dahil ko sa... Hain man day sila, ya. Sige, manglingkod sa ta. Sige. May mo ba magsulti ka, Judy? Oh, sure. Lingkod sa... Anong ikaw namang usa? Hain man day sila, ya. Bibiya ko sa amo. Pahuwas ko sa akong gibati. Tingalig dili ko makapugong sa akong kaugaling mo mapatay ko siya. Unsa ko nang imong gipanulti? Huwag ko hisabtan, Ramil. Huwag ko kasabot. Pwede bang pasabton ko nimo? Ano nga man ko sultihin ni mo nga may uyab na si Leah? Uyab? Oh, unsay uyab good town, Ramil? Why laing uyab si Leia, Ramil, ha? Ikaw ra. Ayaw na lang ko tabuni ang imong amiga, Judy. Bistado na siya. Bistado ko na siya. Ramil, bisag gamay, wa ko'y nasabtan sa imong mga gipanulti. Pwede ba imo kong pasabton? Mga animal! Paangon na tayo ng ibon? Hula na! Balik din! Ramil! Huwag na! Hoy! Ayaw pag pinutong! Mister! Kongkista ka man! Nagkaulat! Laya! Hindi ko na kalintay ni Isura, March! Ramil! Gusto na! Traidor ang imong amiga, Judy. Murag, di man ko katuo, ana, Ramil. Nakita ko mismo sa duha na ko kamata nga naglimbong si Leah ako. Gikasilagan ko si Leah, Judy. Gikasilagan ko siya. Kung makita ko pag-usab ang iyang laki, patyong ko na gyud siya. Kung wa pa ko pugin ni mami ganiha. Tingalig duha ka kinabuhi ang gihaya ni gabi una. Si Leah ang iyang kabit. Hinuo ko. Murag, di man yun ko makatuo, ana, Ramil. Di lang una ko mapauli sa amo. Magpahuwas una ko sa akong gibati. Kay tingalig di ko makapugong sa akong kaugalingon. Ug mapatay ko ang imong amiga. Ayaw taon, Ramil. Maluoyin taon ka ni Leia. Dili angay sa kaluoy ang imong higala, Judy. Traidor siya. Abi ko buutan siya nga pagkababae. Kung gatadya siya, dili siya matagbagusa ng kalaki. Ramil! Ayaw na! Diyos ko. Unsa ka katinuod ang kipanulti ni Ramil? Ug asa ka to siya? Murag para ba siya siyang kaugalingon? Lord, si Leia. Ayaw taon pasagdi akong amiga, Lord.
buntag na lang. Wa gid ko makatuog. Nahasol kayo ko sa akong gibuhat. Wa pa ko magkinahanglan og kwarta para lipas ko ha. Di gud may tabo nga dawaton ko ang trabaho ni Ma'am Carmi. Wa ko makasabot sa akong kaugalingon. Gibati kong sobrang kaluoy sa babae. Ako pa ang gihimong instrumento ni Ma'am Carmi aron maungkag ang pagpuyo sa magtiayon. Nagbasol ko sa akong kibuhat. Naluoy kayo ko sa babae. Unsa kay may tabo ron sa magtiayon. Ngano kang nasilag man niya si Ma'am Carmi? Oh, bay. Sa'yo lagi kang mata, bay. Di ba, dugay may kaniabot gabi eh. Wa ko makatuog bay. Nagbasol ko sa akong gibuhat. Ano man? Awa ban bay. Gilak mo lagi ka. Wala man. Okay ra ni. Yun na ra, bay. Murag, gahapon na kayo nakamatikod si lola ni mo. Ha, doon na yun kay problema. Sulti ko, bi. Amigo mo ka ta. Bay. Confidential ni. Di pa ni pwede nga ako isulti mo. Pero tuhoy ko bay. Nagbasol ko sa akong gibuhat. Unsa mo ka na problema, bay? Sultihi ko. Basin niya, doon sa katabang ni mo. Bay, kung sekreto na, sultihi ko. Kay, makatipid mo sa sekreto ng sulti na ko. Bay, nahibaw ko. Na amigo ta ka. Isalig ko nimo. Pero, di pa mahimo nga ako kang sultihan dayon. Ayun na bay, mga gamga ka. Sige lang, biyain sa ako din eh. Sige. Nya, sultihi ba ko ha? Kung unsa na yung sekreto. Okay bay. Sige. Sige. Ayo ha. Hello? Iha. Good morning, tita. Sorry if nag-istorbo ko. No. It's okay, Iha. Nanawag ko ni mo gabi pero nakatuog ka naman tingali. Mas maayong nanawag ka, Iha. Si Ramil. Wa man siya mauli gabi Unsa man dahil nahitabo, tita? Please, i-update ko. Iha, successful ang ako mga plano. Pero, ang hungog nga Ramil, dili mo sugot nga mobiya si Leia dinhi. But, napatuod iti mo si Ramil nga may kapitan niyang asawa. Definitely, Iha. Why pagduha-duha? Dili man kami si Ramil. Pero nanalaw, tita. Ning bahagang iko. Wa mo na yun. Kung mao, hain makadi ay si Ramil, Iha. Tita, kung sa natong ato pa nagsulti. Iasapay si Ramil. Oh, Iha, sige. Og, imo na rong panahon, Iha. Gamita ang imong powers, okay? Ako soya, tita. Sige, bye. Bye. Kalibutan ta kahibut nganong managlahita sa dalan nga atong gilaktan na nagsubay sa laing agianan. Unta usara kini kay usara ang atong kalibutan. Apan ug nganumang gimbutan sa kahitasan.
ka man, nga nung nahanaw ka ning kiliran, paghandom mo maoy gian